Nay. Ayos ang gagawin. Tara, falls. Lalam po na ba? Habaw. Medyo okay lang. Pero dili ay ang sa kaon nindot ko. Kay dako kay ana oh. Tas lalom. Ba't naman dahil swimming pool na dre, ano pa? Mamanang gikalsadahan nila. Lindot ni kay singot na ba no? Ano daw, saka daw gamay. Kaya video mo ito rin. Tapos balikon mo tayo mo sa kaon mo. Ay! Na. Lepas na eh. Ana rin lakaw. Oh. Ba. Dahil ka ho mo? Oh. Okay, sabay. Sam ka bayot? Aboy. Aman na. Idi. Bayot mo siguro ka doon. Sigdi ko kakuan sila ano ba? Hangin kayo. Oh? Hangin kayo. Masig di ka kaginhawa. Dako ko dag bunog ko kay lalo. Eh. Kaya may tanda kay puti. Sira po ng bago eh. Ah. Wala speaker aron. Painay gamay may. Kusog ka sa sulod. Di kusog ka sa sulod na. Speaker nga. Ha? Speaker. Ay si Dudong unsa mo ka dong? Eh, padya bro. Gising. Dapat maglaga ni dili kay magingana. Dili magdaruha. Di ka magdada bilin di kay sa diri ho. Di ro na Ikaw na. na. Tanang plywood din. Abot na to. Dito lang. Matapok lang. Nga daw. Pichidilas na. Ano ba? Nakagara magbalay dire. Kena. Magbalay. Awan kayo. Isulod ang dokatel ray, dungan ray. Oh, ang dokatel para di ka maglisod. Di ka maigo nga na, isa rin may kuhan. Ana, dokatel, sige, suksok. Ana. Oh, ninag lingkod. Oh, ana. Sige. Kunta ko kag tutoy di ka ligo. Ano to? Ana, isa ti dito para klaro. Ikuan mo kuan kung asa ka komportable. Tawag nga sa katel. Hapit na na diha bato na na pod sa ubos. Eh, ray, montel, oh. Ana. Dire, oh. Ubos. Na. Dire. Inaog yun. Sige yun, naog. Oh, na. Oh, ninag lingkod. Inaog mo sa katil Naog ni. Dos gamay. Sige yun. Ato bang repikas? Oh, na ra. Lisuran. Ana, ay na panay lugsunga gi mo bunga. Wa nay bato diri sa ubos. Di na, agi. Na, sige lingkod. Na. Dito agi oh. Dira tama ko. Dari ko tawag. Dre. Na. Dito agi. Jeb, wagi di mama. Nilas Jeb. Akoy. Nene, pako gida. Nay kay wala ni. Sura kay sulod eh. Dre naman pwede sa god. Abot lalo maamtin to. Kamang-kamang pata dito. Experience. Oo, no. Ug kamo kamang mo lokso. O sa man kuya. Napamay bag lagi. Ang bili na kong Grabe dodong relax ra kayo. Oh. Kamay man siya mo lang dali. Ali diri mo kay mo agi na sladra mo. Nan sinilas da. Ato bang sa mo. Picturean di ka ba wait lang. Naman si cellphone si Mimoy.
Ayaw lang i-post man oy, i-play lang din, dito lang balik kay ako man iko. Dol, damo na ano. Oh, di ako nag-picture. Kagabunta. Ande cellphone day kay mag-picture ko. Again. Kabutag kamango na meron. Lumulukso ka. Abo. Luksor na daw? Dito lang picture lang. Kaya kamu. Oh, ganda sa'yo mga ng bata. Tanaw mo igala ispa. Like. Oh. Sila kayo. Okay. Gay! Oh. Pag-hinay mo kayo na ay mga bato. Bu. Naunsa. Pag naunsa. Kung dili ka anad anang ispat na sa ulo, kwa ako gani dili ko kum. Pero magtanaw yun nga sa ulo. Bang kamang pamana. Wa di ka mangon ni kamang. Wa di ka mangon kamang gagyapon. Alangan niya, sige pa kayo? Hindi ko na po. Wala ko na daw. Bulat lang. Ya, dire tama ni Tio. Video ray. Ra, dugo kinang mo. Ulo liog. Tay kumuloy mo niyog. Oh, nagawat presyo no, libre na aji. Balik ko ka bata oy. Buko. Manoy cellphone manoy. Manoy, cellphone. Lipong ni Dudo. Di flash, wait lang. Buhatan mo yun. Kol. Ganito yung angkol. Ganito si angkol. Naunsa si Mimoy. Iti si kuya mo. Angkol God. Ayo, puro. Dire ra ka mo kuha ka suray. Gipos pa man lagot. Ay gipos. Ipus-pus ba? Ako? What? Dodo.
Hindi mo ready. Ayan. Wala na kayo. Ulain, malik. Ulain, kayo magulog ang mga isda. Oh. Ayo pasang ispat tepon. Ayo sagsunod. Isa. Isa. Sige, yang ay Dre. Dre na eh. Ayaw ba? Tingnan ko ka. Muntak ka ayaw eh. Basak pag yun. Ay, sagsunod dong kay video hon daw. Oh, Dre, video ha oh. Pag dong. Ay, isa. Okay. Dito kamu timo mabasa. Ya anak ra diri ka oh ano. Si. Anak ra ayo itindog ha. Ye. Dali. Wag dali. Ayo, mabago ka. Bulit. Oh, nanay.
Paano? Paano? Kung babaw naman na. Ay. Kamu. Kuha ay buwis ka, tantangan. Tantangan ay buwis ka, tantangan. Oh. Hangat, hangat. Basta kun. Paano po na? Mako naman. Lasing ka. Oh. Cepat, ini lagi beliau, dia kilid lagi. Di ko sa nakasan. Dia lagi kilid. Nah, pinaya. May palit gaya no kay Cepat, cepat. Oh, pinaya. dakong dagat dito sa inyo. Ako, ano na di ay. Oh, siya. Oh. Cepat. Oh, sakto. Oh, di ba? Safety ulo. Next time. Masak ang isip puno mo. Pagbalik pa dali. Mahulog sa po na. Ano din, video yan. Dikit-jor. Bisa ka magbago. Oh, ini na. Asa ang lighter gyud. Migo. Oy, migo pod. Manawat lang bata di. Sa lighter oy. Nakambalik dire. Ha? Kumbalik. Seryoso na gyud. Hindi naman dito balik dali. Ito na. Kaya mo naman tayo. Dire ba o salom-salom dire balik. Yun na, turo pa rin sa kuha. Oo. Di ka makailangan Iya. ako. Mahulog kayo, king nga. Kung dili na ka malumos, ilog-ilog, ipay babaw. Kanya ako yung ako nito. Sige, Ede. Hoy. Ang bata isa. Ada na bro? Oh. Lalong hindi na dia. Lalong. Dari mapara ko. Mapara ko dito. Oh. Nga na ba? Oh, isi-isi rin ina. Eh, Ang pang bata isa. Dali. Ang pang bata. oh, kita ko na. Oh, sige yun. Wala na daw. Dami ko lulubos kung ba eh. Ah, moy. Badi. Moy! Ah, sige. Bilang dito na matulog. Surat di pabalik ng Ayos sa inyo kung gawin. Ayos sa inyo kung gawin ha. Hmm. Ayaw nyo gugas-ugaw isa kay magpicture-picture sa tariya. Play. Bugi po sa utak ko. Dipos. Wala. Wala betul. Kisa di kaban mo Pero mga ban wala nanulod. Ah, kuya eh. Ah, kungkit, kasakit. Sa. Saan? Wah. Ambisyon. Kuha na. Ambisyon ni mo no nga, naanag yung lagusan. Lagi kilid. Lagi kilid. Dong, ini kilid lagi.
Ay mawad ang buto di okay no. Dito lagi doy, ayo doy. Ungkan. Gang, gurit tahun gang. Ngunit ah. Gilid. Prikas ba deh? May tumbanan dia. Ayo dia. Dan lug na dia. Dito ra balik, turun lagi ano. Ay lagi dia dong, disuruh dia dong. Lagi. Ayo lagi dia dong. Di magun mo to og istoryahan, mo di ta giglisod. Lain gid mo kabitay. Na mo giti kanganan tarong da ko do. Ha? Bila ana Oh gani. Ayaw mo kang baka. minsan sa isang kurso nila. Trio da. No, malalim talaga oh. Dia taga agi gini na. Ayaw. All this day never miss again. Never been different. Indot ano? Siya lagi isnak-isnak ko. Kaya mo sabi mo yun. Vivian, Pipito, Arsula, Barik. Pag umangko naman ni James, no? Mangkon iyan gina niya. Iyaan. Gagaw. Gagaw di ay. tarat ya. Joy, haman mo ha? Nanji. Hamay G. GD. Kuda be. Iba oh. Ay. Lagi papel yun. Gibson. Gibson kalooy. Di na naman ako balik. Hindi pa-appeal yun. Apel gini niyo. Ay na apel na niyo. Buang. Oy James, na naman yung pangalan diri oh. Daot pa nga lang kasugos. Sige. Alex ya. Kamay, Alex. Sana Alex 2023? Sa taon na yung paano mo ng kontrol. May kinusara ako, single. Kaya may lison na kayo. Yate, mo ba ta? Luwol. Angin ka na. Ingon dako ang exit. Yung ano man ang Kaya ayaw akong ginawa ng ilang ko. Basa ang Dia. Kapit ka na gan. Nga na. Mana na? Isa. Isa. Mana na insert? Arinan. Nadong. Una tayo na lang, liringa ang sulod, wala pa yung mananap. Dili nga daw sunod dong. Manay mananap daw. Lamig. Lara. Alah, kalamig sa hangin. Murag ka ni freezer naman eh. Ayaw, wala. Saan ba na? Santay. Pati pagsulod na ay kuan. Gitaplak. Hindi ako mapikas ba? Dili naman hangin ko. Na, di iyo na imi sa katil. Ay, diri atumbang ba dito? Ana, unang ulo. Na. Ubos pa gyud. Iduko. Oh. Ang lubot be. Mo na hanggang ko, maglisod og sulod. Di ba? Langgam man eh, di man to kuan. Langgam na. Ah man yun. Video. Sarap ng hangin. Tunay mo ulo. Na. Hangin na kada deh.
Dah, grabe no. Sabi naman na siya tadi. Yun na yung muro. Yun na yung muro. Kami sabi. Paso niyo. Yun na yung muro. Yun na. Yun na yun. Isunod yun. Ah, sorry. Dai. Balos ko. Bag mo yung bag. Kelas titi oh. Oke. Dilimutan mo pa ba? Tawa mo marag gaba isda. Oy! Noon sa man ako. Moy kanta daw atong Bisaya moy. Siya daw ganita na. Dek bawa, dek bawa. Hanap ko. Wala na chinilas daw, wala chinilas. Nakakita mo gud sa video, tingala ko nagsiya siya. Tingog gani mo mo. Tumoy ka dito moy. Eh, naminaw day siya. Atas ka pa sa labi. Nasa siya dito. Gaway ko ay. Uy, lagusan. Sige mo. Eh, malipay biya punta at least kita ba. Lapusan. Ibong waan. Katungkok sa bata sa likod ba nasagap ko. No? Dia gunit Reo. Dia gunit to. Dia gunit. Ang pusod mo. Nabali ang pako. Dali, tatong. Sa bata, nabilin. So, yung mo, milk tea. Sige. Milk tea? Milk tea. Ibong ligaw! Gunit ka na. Shit. Sige. Ang tulad mo! Tubig lagi oh. Tulad mo! Nice. Gold? Ngay gold? Gold white! Tapos moy-moy mo naman. Tirahan mo ka mo. Wa man ni kanta ko ni si moy ko. Kanta ko na to siya. Eskwela, walay papel. Matilas nagtiniil. Init ulan. Maagian. Padulong ko sa eskwelahan. Way ginikanan. Nagatiman. Pistol ni si Dudong. Kaya sa sugan. Rubo ka ba? Mao lang Your mother. Dahil nani ka ng wadan Medyo. juga. Enggak gawat. Pero malipay ba jud ta? Tagkahayag. Paka na po. Safety ba? Kabalutan nga makagawas jud tagkuan. Oh, saya dahil. Bo. Tunay. Yo na. Bonge. Amo na yung cellphone. Ay kabala ka. Ya kay. Nakita na ako. Yes. Anggol, naman anggol. Wala ka. Wala Di na ka. yan. Dahan-dahan. Ina yung panggunit. Ayaw. Hold your hand. Your aim is hands. Air. English pa to deh. Ha? Ano yung gusto mo to? Pan. Air. Bra.
kay Misa ay. Air. Sadugan. Air. Ears. Air. Jawa ini sa bato. Ang aga po sinilasa oy. Di manggunit. Ako ay may ladies first. Lah si Manoy, ayaw na naamnoy. Hindi naman. Cuman, padawat mo mo. Palungan na suga ko. Para diri silaw sa video. Ikaw lang ang babae, baby. Dira gitu no bro. Dia tu no bro. Dia tu no bro. Dia Limpyo pa ba? Oh, ini makuan. dili. Kay limpyo pa kayo. Na si. Sa ito. Lubot. Kami ni si Romel Jen, kino rin mo pala eh. Jen, suran ko, lubot. Survival pisaan. Ay, maligo na tong kanal ito. Pag 20 ba? Sa pool sa bay. Ha? Ano pet? Ito na diyan to. Wala kita tong calls na dyan na to. Na, amis yan. Nagpilo. Dito kong balik sa salom-salom ay. Nindot ato. Bebe. Ato style mo nindot ayang-ayang. Wa aje bakog ay. Malumos maka yan ang imong ilong. Please, selfie ta. Oy, dali. Dapat tayo sa ubod. Uy, mga